Maikanem Abilin. Tinapalabas, itinatdangal daw a panagbakasyon ni Rina iti San Isidro. Nagsursuro da ito'y anagkabalyo, agingga iti nakasursuro. Inpennek na mga tinagpasyar iti diso akayat na papanan. Nga-apresyar na ti kinapintas, ken kinangayad ti aglawlaw ti San Isidro. Para kenkwana, may sa lugar akapintasan anakita na. Napan iti simbaan, ket ni Bart tinangkuyog kenkwana. Dinamag na kini Bart no apay nga awan padi iti simbaan, ngem awan na uray na asungbat. Iti sabali a bangir, ginundawan itong an ti irurwar ni Bart, ket napan iti asyenda, tapno ipatungpalnan ti gagem na kini Ami. Itagagayem, at tuwin tituloy tinubela tayo anapauluan. Maikanem Abilin. Di ka gikis. Matay ka no gikis ka. Paltog, anya ti ramitan penyak. Di ka badlaw. Hala, magnakaging ka natin ti kabalyok. Terasem, paltogan ka no gikis ka. Kenogam dem tiag parayat. Ya! Ya! Panipalang kanya! Mapantay kay Gloria! Ya! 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 Ano karamitang kanya ditoy? Kalutan ditoy. Nagpupuskol ti ruruot ditoy. Ya! No ide ket napayak iti kalikagom ko kan ka. Saan itan? Anya? Saan? Hindi nagpagaramitan iti dakos. Saan? Moy ka. Saan? Amayatan do! Awan makalikan ka. Ipatan na! Nawa na rin iti pot. Kukuha ka itan. Kukuha kan. Nagsayat na ito'y agundaway karisabong. Nagunod ka madlangan. Palapusan ako nga kami. Ikatamuntiin galit mo iti makan sa kakalaan mo. Saan? Ulit-ulit at inaramid ko kan ka. Kalapasan na. Patayin ka lang. Iti kasta. Awanan ti parikot. Iti nagkalangan di tabakras. Magamu kan nagbiag kapay unusan. Napukaw na tipot na. Itan. Ya! Ya! Nagsumpi ako ni Dimension. Ya! Nalpas madlangan ti planok. Salbag day da karisabong. Amok ko matlangan di nakayat. Iswakas kailangan ti inaramid ko. Ha! Matay man ka nagbiag. Awanan bibiyang ko. Ya! Nagmalmalam ka nga awan, tong-an. Napnapanam. Nagsubli ka dagos, idirimuarak idagsapa. Ngamit pa nagsublik, awan ka maten. Ita ka lang, asumang pa. Kwa boss. Oh, nakaragragsak ka. Nalpasan boss. Inatiw kan. Anya nga inatiw. Awanan ane karisabong. Nalpasan. Nalpasan, boss. Anya? Agdiretso tapay lang iti kalapaw ko.
Agpalabas tayo jay iti rabi. Wan manong. At damat kit ni makani jay. When mabalin ang maluto. Agluto talangin. Sige. Ano daw jay? Ijay banta mangansong. Umay ka! Ayan day jay nagtimak. Medyo nasipnat manong. Kan saan una ang nasilag ti bulan. Iso ang nasipnat. Ha? Babae. Nakailat iti daga. Kitaan ta mangansong. Ha? Ha? Asino ka? Tulungan dak. Siyak ni Ami. Ami? Juan, siyak ni Ami. Tiyawan ang bayin. Ah! Lando! Ayop da! Dakus da talaga mangansong! Lando! Di dalanasan ko niya, Ami. Balsak ida! Huston, Lando! Huston! Nasikasatan ni Ami. Aginan. Rumarak mano. Papanam! Mapanak iti mansyon. Sarakak day jatungan. Balsak iti naramid na kani Ami. Saan ka, Rumar? Agkalma ka lang, Lando. Dangiti anak ti demonyo. Asikaswan takit din ni Ami. Paginanain ta na imbag. Kat isurutan ijay kota. Apay nga ta. Tang natrabiin. Ngamawan pa ilaan ni Ami. Wah, napanan na nga tan. Ito lang ang mapasamak ti kastoy ah. Amin apapanan na kat ipakada na kanyak. Numan addak iti kataltalunan. Mapanlat ta ijay. Tapno sarakan na kat agpakada. Hanggang apay itan adi nagpakada. Igme, sana si mangkot ni Ami idirabi. Madanaganap. Saka matela. Agda nagkaladagos. Amang ano na pa nagpasyar. Kanagiti ayan ti gagayam na. Awan ti amok agayam ni Ami diti asyenda. Ha? Tasaan mat arumurumar. Gapot agdalakat nga rudlik-liklikan na sipod pay. Anya? Pampanunutak paikit din. Nga dadda ka sa napasamak kan kwa na. Awan mat nga taila. Igmi, makamu ka dito ya. Ag-spray kayo anaimbag ka dagiti mangga. Awan ila. Agsubliak iti pagnanaudan mi. Kitaak ni Ami. Barang simangkutan. Sige. Bart, kumusta tinapanam? Nagbayadan dayjay adon? Well, madam, imot kon ti kwarta. Nasaya at launaya. Ininutan amadispos amin a marihuana. Talagamat, madam. Nadalos, titignay ko. Isuad di kay madanagan. Ala, yag munti kwarta. Kat di kay agdanag. Yawat kun tumat lang ti para kada kayo. Boss. Kwarta manan. Takwar. Untuan! Kwarta manen! Boss. Rumarda. Tagsugal. Loko! Na. Saan na mabalin? Pinasardang pa ilang ni senyor ti sugal. Di na kaya't nga dag susugal ita. Maawatan? Limad mati panagsusugal tayo Bueno, ipakada tadeta kini madam. No lakit di takaduwatan ni madam. Awan parikot. Saan aparikot dayta pa nagsugal tayo? Kapatalimad man. Sana madlaw nga dagayam agsusugal iti balay ti maysa nga amiga. Sa bagay, amok na ita, madam. Dakkel mat ti balay dayjay agayom ko. Isu nga ado mat ti agsusugal iti.
Madam, agsugal ka kadima. Natural! Agsugal! Amumat aday tatiliwliwa? Ti agsugal! Madam, binulangan ti kwartayo, ta siya ti mag-isugal. Anya? Sigurado, mabakan tumot lang, madam. Sayang ti kwartam. Anya? No siya ti mag-isugal. Sigurado ang mga bak. Mapadok ti kwartayo. Tanya ti pagkunkunam iti bagintungan. Ha? Nalalaing ka ngam iti siya. Ay, wala, madam. Tungan, aguli magkaditan. Sige, Bart. Partakam ti agmaneho. Manon nga aldaw adi si mangpat ni Ami. Talaga madandanagan akon kan kuana. Mapasamak ka dimot kan kuana, tinapasamak kan ni Victor. Ano sa dinuladitan ti pangsapsapulak kan kuana? Diyos ko, tarabayam ni Ami. Awan ko matiddakas, anapasamak kan kuana. Lando, saan mo pampanawan ni Ami? Bantayam. Wan mangansong. Ang mga nyo ti panunutan ng aramidan. Masapul nga at dakalat ta iti abay na. Iawat mo, nuan niya ti kasapulan na. Wan mangansong. Asikaswam. Gaputa adu ti garumyad na. Nasaniit pa'y ladagijay. Innak mangala kadag iti bulbulong, amabalin apangagas taken kwa na. Ami. Ano kaya't mo tagsukat iti kawas mo? Agsukat ka lang ta. Ada pagsukatan dito'y. Inyag ti kapadam mo't lababay dito'y kuta. Ano mabisin ka? Ibagam lata. Ami. Awanan ti Sir Serpil. Awanan. Diyak pala na tayo. Iti panangitin nagdakanyak iti bakras. Diyakon kalikag ko mantagbiyaga. Saan? Kaya't kunti matay. Di ka agsarita iti kasta. Nadadalan ti biyag ko. Ha? Kaya't kunti matay. Pigming, wala talaga ni Ami. Talaga saan na simbang sangpet. Anya? Sinapol ko iti amok amabalin na pagturungan. Ngamawan mat. Ay sus! Napanananganutan nga ila. Awan nga ron. Anyamatan. Apay atin na impakada kanyak ti papanan na. Manungal dawan adi simbang pet. Binaybayan na matan ti panagadal na. Ila, ang mga mat mo kwa. No, dadakas na napasama kan kwa na. Ang mga no pinatay da. Anya? Ang mga no kastangad pa isaw. Diyos ko, saan ko mamata? Saan ko ma? Dito'y Igni. Dito'y tasakulan ni Ena. Ang mga nwada dito'y. Ang mga dintin nagdamot kit dito bangkay na dito ya di suor. Ha? Sa pulan taan na imbag. Tulungan na Igni. Ako nila. Dito yung natatilang patayan da kan kwa na. Sinapol tamatan. Ang amawat man. Kat ang mga no dito'y tinangipanandagan ko na. Ha? Kas ka ni Victor iti. Dito'y tinandandidan ang patayan kan ko na. Kat ang mga no dito'y damat na pinatay ni Ami. Ila, awan mo tayo makita dito ya. Pakatlawan ta ko ma. Dito ya pinatay da ni Ami. Malaksit ano yung tinagdati bangkay na iti. Dito adisor. At nandita dakalakarayan dita baba tungtumpaw. Anya. Mapanta dita baba.
Anyam ka sa nengay. Awan mo ti makita ka, dala na mabalinta pagnaan. Kasano ka, makadanon dita, baba ka na yan. Pangasim, mangkita ka iti mabaling tapag na igni. Masapo lang makadanon ka dita baba. Sige, madasig ka lang sa kuliti, mabalinta pagnaan na bumaba dita ka rayan. Sapay, nagnatumat unay dito, ayan ta, adisuor. Na turong dita, karayan dita baba. Anya ti aramidan ni Ella no saan na masarakan ni Ami. Gagayem, di uliway na denggen tituloy tinobela tayo ana paulwan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Baclay. Direksyon June Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon Maikanem Abilin.